Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 10 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon niya nakita sa ikalima nga simana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa 8. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mo ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sa mga usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.